Nining-init nga panahon, sub-sub ang pagpanglimpyo sa kasapahan sa mga basura nga nagpundo og nakabara niini. Ano ang report ni Nico Serino? River Trooper kung tawgon kini mga personnel sa Cebu City, CENRO. Kaganiha, naabta namo sila nga nagtrabaho sa baba sa Mahiga Creek nga nag-uwang sa syudad sa Subo ug Mandaue. Kay lisod maagian ang habig sa Cebu City, sa bahin sa Mandaue City sila nanukad aron manghakot sa basura. Sagad plastic ang mga basura nga naharang sa gibutang nila nga biofence aron di kini mulahos sa dagat. Mano-mano nilang gipanghabwa o gipamutang sa bukag ang mga basura. Ang ubang mga personnel ana sa ibabaw nga bahin nga mihakot ug mibira sa mga nahipos na. Dako-dako jud siyang trabahoon pero kanang ang kani sa Cebu City na naka-schedule naman ni Bisa DNR nga gihatag nga schedule, ang Cebu City na-schedule nga 1 to 15. Then 16 to 31 mao na sa Mandaue. Ang Cebu City CENRO may schedule sa pagpanglimpyo sa kasapaan ug duna sab ang ilang mga counterparts sa Mandaue City Hall. Aron matutukan ang lugar matag simana gibalikan sa mga river trooper ang dapit. Sa ilang pagtrabaho kaganiha, ubos ra hinuon ang level sa tubig sa sapa. Apan kung taas ang level sa tubig, nag-andam na silang daan og floater aron mao ilang kabarugan samtang magtrabaho. Magamit nila mo siya kung taob kay o dili na kung wala mi siya sa kayan kumudako ang dagat di man gyapon na mo makuha basura na sa tunga. Mao ni nga ako naghunahuna mi kung saon ginamo paagi nga makuha gid mo ang basura sa tunga. Mao ning nagbuhat ko inani. Unta natay disiplina sa atong kaugalingon, dili lang kay nga abi kay kakita man kagkuan ilabay na lang gyud nimo sa sapa. Kung naatay kaugalingon na disiplina, kung naaman tay atong basura, ato na lang ikip, ato na lang ibutang sa atong asa tay sudlanan. Uban ni Clufer lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.